Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Aniya na usab kita karon sa Romano Katoliko nga simbahan sa ato ang YouTube channel. So, maayong gabi mga kaigsunan ko ni Kristo. O kagahapon ang atong giskutan ang mga sala nga didli nga mopuyo sa atong kasing-kasing. Nga doon na usab kini mga simbolo nga mga mananap, no? Klase-klaseng mananap nga nagsimbolo niini ang kahako mo. Ang garbo na atanan. Garbo mo ang pika kay garbusa kay ni pika kay inig na ay sa ako nagiingon, no? So naa din ha ang mga mananap nga napuyo sa atong kasing-kasing. Pero pag ang Dios ana-ana sa atong kinabuhi, kanang tanang mga mananap mo erase na siya, may nanay nagpangambak sa atong kasing-kasing kay aron inig pangambak na nilang tanan, malimpyo na ang atong kasing-kasing, ma-change na ang atong kasing-kasing. Si Kristo na ang nagpuyo nato o ang balahang espiritu nga mao'y maglamdag sa atong kinabuhi. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong ipasabot karon kung tinuod ba nga anaa ang mga deadly sins sa Biblia. So aron atong makita, so akong gikuan karon sa ato ang Biblia ug nakita nga anaa gayud. So ang Biblia mao ang pulong nga puno sa kahayag, lamdag sa atong kinabuhi. So makita nato ang garbo diha sa Proverbs 16 verse 18 nga nag-ingon, ang garbo musangpot sa kalaglagan, ang pagkamapahitas-on ngadto sa pagkapukan. So klaro kay na nga do na joy pagkapukan kung naa nato ang garbo, kung papuy-on nato ang garbo sa atong kinabuhi. Sunod ang ikaduha, ana ang usab ang Episo 4:19 nga mao ang kahakog, nag-ingon nga kay nawad-an sila og kaulaw, nagpatuyang na lang sa ilang mga bisyo ug nagbuhat og kalaw-ayan. So klaro kay na. So ang ikatulo usab mao ang kaulag nga naa sa Mateo 5:28 nga nag-ingon, apan karon sultihan ko kamo nga kung kinsa ang mutan-aw sa usa ka babae nga adunay daotang tinguha, nagapanapaw na sulod sa iyang kasing-kasing. So klaro kay na nga wala pa kay nimo gihimo, naghuna-huna pa kag dautan, naibog pa ka ning bayhana, so nakapanapaw ka na. So naa gyud naa sa Mateo 5:28. Ug ang kasuko usab anaa. Asa man nato makita ang kasuko? Anaa sa Proverbs 15 verse 1 nga nag-ingon, ang malamong tubag mopahupay sa kasuko, apan ang tinubagan nga sakit mopasilaob niini. So klaro kaayo nga ang kasuko dili gyud na nato kuanon og kasuko pod nga tubag, kundi malumo, para kung malumo ang imong tubag muhupay ang kasuko. Bisa pag perting suko ana basta ayuhon nimo pag-istorya, malumo gyud na siya, muhupay ang iyang kasuko. Sunod ang kasina. Asa man ni nato makita ang kasina? Ang kasina makita nato sa 1 Pedro 2:1 hangtod sa 2 nga nag-ingon, busa biyain ninyo ang mga daotang hunahuna, pagpamakap, pagpakaron ingnon, pagkamasinahon ug pagkabugal-bugalon. Sama sa usa ka bata nga masuso, pangandoy kamo ug lunsayng gatas nga espirituhanon. Kay kun kini imong giinom, mutubo ngadto sa kaluwasan. So kung kanunay tang unsa man ning buti pasabot aning gatas nga kanunay tang magpaduol sa Dios, kanunay tang mukaon siya ang lawas ug dugo para nga mutubo ta ug maangkon nato ang kaluwasan. Sunod, unsa may sunod? Ang mapatuyangon mao na ang gluttony nga makita nato sa Proverbs 23 verse 21 nga nag-ingon, kay ang mga palahubog ug ang mga ulit musangpot sa pagkawalay nahot. Kung magpunay ka og kaon katulog, magkagidlay ka sa dili madugay. Mabita tong baboy ang simbolo ani kay kaon tulog naman ang baboy. So magkagidlay kung
ingon ana ta. Susunod ang katapulan makita nato sa panultihon 15 verse 19 nga nag-ingon, tunukon sa ang dalan sa taong tapulan apan sayon agianan ang taong kugyan. So klaro kay na nga kung magtinapol di ta tunok ang atong agian o magtinapol ta di ta mo simba, di ta mo musimba every Sunday nga obligation gyud na nato, that is mortal sin kung di ta makasimba ana gawas lang og nagbantay ka og tigulang or naay mga dili nimo kabiyaan, so dunay konsiderasyon. Pero kung kuan wa lang kay simba tungod kay wa ka ganahe na mortal sin. So mo na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga klaro kaayo na nga naa ang pito ka deadly sin naa sa Biblia. So unsa may atong maayong buhaton ana? Unsa may atong maayong buhaton? So ang atong maayong buhaton ana nga magpaduol ta sa Ginoo para ang kanang garbo nato nga kasing-kasing, maggarbuso nga kasing-kasing ma-change ta nga pagka mapausanon. So katong tanang mga virtues o katong deadly sin, doon na siya kaatbang ato. Mahimutang mapaubsanon, mahimutang manggihatagon, mahimutang chastity, mahimutang kindness, mahimutang mapailubon, mahimutang mo control na sa gluttony, nga di ta magpatuyang og kaon ug inom kay magsuka-suka na ta, that is gluttony na. Unya ang pagkatapulan mag-religion ta sa ang atong pagkatapulan atong paningkamutan. So ang atong ipasabot nga once ra ba mo tubag na ta sa panawagan sa Ginoo na nanay sakripisyo. Yes, tinuod na mga kaigsuonan ko ni Kristo. No? Kang basta mo tubag na ka sa kagustuhan sa Dios. Doon na sakripisyo sa imong kaugalingon. So mao na nga papuy-on nato. Kuhaon to nato mga dautan ug ilisa nato og mga maayong buhat. Pero di na nato makaya kung wala ang Dios. So uban gyud ang Ginoo sa ato. Kung ato lang kaugalingon di na nato kaya kay pagkatao lang gani nato daan hubo ta. Mao tay ikapasigarbo kay hubo ta. Unya ang imong kamot unsa may kamot sa bata kung bag-ong natawo mga ana siya. Ako ni, uha, ako ni. Pero ini kamatay nato bukhad kay wa gyud tay madala. So mao na mga kaigsunan ko nga ang importante ang sunod nga kinabuhi. Kay dinhining kinabuhi lumalabay lang ta. Dili ta moabot diri og 200 years. Sa una panahon moabot sila mga tag 800 pero karon dili na. Murag tag sa wa gyud tingali ambot lang og naa pa ba kay moabot og 200 sa ato ang mga henerasyon karon. So mao na mga kaigsunan ko nga atong paningkamutan na magpaduol ta sa Dios kay bisan og kay nag-ingon na ba ang Ginoo nga ang dautan kung maghinulsol siya nga kinasing-kasing magbag-o siya sa ang kinabuhi. Kalimtan sa Dios ang tanan niya mga dautan nga gibuhat. Apan kun ang matarong nga tao nga nakahibalo na siya unya iya panggihimo ang binuhatan sa mga dautan, ang tanan nimong mga maayong buhat dili na hinumduman sa Dios. Mo na nga atong paningkamutan nga dili man ni nato kaya sa atong kaugalingon, so ang maayo gyud natong buhaton nga ampo ta kanunay nga ilikay ta sa mga tentasyon kay di ra ba gyud nato kay mahibal-an sa atong kinabuhi. So kung naa ang Ginoo sa tuwa, siya na ang modepensa nato, wa nay makaduol ana nga mga dautan. So mao na nga maningkamot ta mga kaigsuonan ko ni Kristo nga pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa pagserbisyo, pinaagi sa pagsimba kay once umusimba ka tanan nimo ang pag-ampo, tanan nimo ang pagsimba, kanunay na kang nagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Moabot jud ang panahon nga ang lawas ug dugo ni Kristo nga imong gidawat kanunay nga mopaambit na pud ka ngadto sa uban. Pinaagi sa pagserbisyo nga andam na kang muhalad sa imong kaugalingon. Nga kung tawagon na ba ta sa Ginoo sa tinuod lang, pagtawagon ka sa Ginoo di gyud ka kabalibad. Sa ako lang bitaw nga panahon na ako
sa nag-eskwela ko, mangiuwawon kay ko. Tawagon ko sa kong maestra. Di gyud ko mo barog. Mulingkod ra gyud ko ana. Nga naman kay mauwaw ko nga mo istorya sa daghang tao o daghang classmate. Pero sa pagtawag sa Dios sa ako dito sa Jensan, wa na ko kabalibad. Labi na pag-ingon nga gikuha ko nga usa ka speaker bureau sa amo ang parokya. Di na gyud ta kabalibad. Pero nagpasalamat ko sa Ginoo nga naman gitagaan ko niya og panahon. Kay ang iyang paghatag na kog panahon nga nahimo kong usa ka speaker bureau kay do na siya gustong bag-ohon sa kong kinabuhi. Dito na ko nakita nga unsa gyud ka maayo ang Ginoo. Kay the more you talk, the more you learn. The more nga magserbisyo ka, the more nga mahigugma ka sa Dios. Nga bisan pa og tamparuson ang imong pikas aping, itapion na nimo imong aping. Bisan pag unsaon kapag istorya, dili na murag mo di na mosulod sa imong kasing-kasing kay naa na ang Dios nga nagdepensa sa tuwa. Mao na mga kaigsunan ko ni Kristo nga di ta mo balibad. Maningkamot ta aron maangko nato ng humility, katong kindness, kanang pagka-generous nato, maangko nato na tanan kung naa ang Dios sa atong kinabuhi. So maningkamot ta nga kung tawagon ta sa Ginoo, tubag. Ayaw gyud pagdili-dili. Kay ako lang di jud ko kahibaw mo istorya og daghang tawo. Pero paggamit sa Ginoo, labi na ang dito sa amoa nga sa Jinsan nga once na ay mag-talk, na ay nag-prayer brigade, na ay nag-ampo. So nice kaayo nga na ay nag-ampo na apoy nagpadayon og hatag og seminar. So mao na mga kaigsunan ko nga once nga mohatag ta sa atong kaugalingon sa Ginoo, daghang kapag-uwan nga maabot sa atong kinabuhi. O bisan pa ang kamatayon, manaingon, andam na bata, o gusto tang maatog langit. O sige, gusto kay ta maatog langit, magi jud ta kamatay. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga kining tanang mga dautan nga mga nasa tong kasing-kasing mawala lang ni. Ma-change lang ni kung kita mutambayayong ta sa atong kaugalingon paduol sa Dios. So daghan kay salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo. Sa dili pa di ay akong ipakuan sa inyo nga usa sa amo ang kaliwat sa Ursula Primo clan nga na mipanaw na si Father Arisio Pesquera o tabangi lang mi sa pag-ampo para sa usa na to kaigsuon nga si Father Arisio Pesquera nga mipanaw na sa laing kalibutan. Og daghan kaayong salamat og maayong gabi sa tanan.